Naay gusto ang Ginoo igsoon nga atong likayan isip mga katawhan sa Dios, isip mga sumusunod diha ni Kristo. Naay gusto sa Dios igsoon nga ato gayud kining likayan ug dili gayud nato kini ikinabuhi sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Atong likayan ang pakiglantugi ngadto sa uban. Atong likayan ang pakiglalis ngadto sa uban. Labi na gid diha sa espirituhanon nga bahin. Tungod kay kung atong pakiglantugian igsuon ang pulong sa Dios, posible gayud igsuon nga moabot lang kana sa panag-away. Posible igsuon nga maghatod lang kana sa kagubot. Gusto sa Dios igsuon nga ato kanang likayan. Tungod kay gusto niya nga kitang tanan magmadasigon sa pag-alagad ngadto kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga kitang tanan adunay gugma sa matag usa, adunay pagsinabtanay, adunay kasing-kasing nga mapaubsanon ug mapailubon gayud. Ikaduhang Timoteo 2, versikulo 23 hangtod sa 24. Likayi usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglantugi. Nasayod ka nga musangpot lamang kini sa panag-away. Sa 24, ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway, kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo ug mapailubon. Unsay gusto sa Dios igsuon nga angay natong buhaton isip iyang mga anak, isip mga katawan sa Dios, isip mga tinuod nga katawan sa Dios, tinuod nga magtutuo sa Dios. Gusto niya nga atong likayan ang walay mga pulos nga pakiglantugi. Mahimong walay pulos ang mga istorya isuon kung musangpot kini sa panaglalis, kung musangpot kini sa panag-away, kung musangpot kini sa kagubot. Dili gusto ang Dios niya na igsuon ug dili gayud siya uyon ni ana. Maong gusto niya nga dili kita makiglantugi sa mga wala lamay pulos nga pakiglantugi dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang tinuod nga adunay kaalam sa Dios, ang tinuod nga adunay Kristo, ang tinuod nga adunay Dios sa iyang kinabuhi, dili gayud siya makiglantugi niini. Kay nag-ingon ang verse 24 nga ang tinuod nga katawhan sa Dios, ang tinuod nga anak sa Dios, ana kaniya ang kasing-kasing nga mapailubon, ana niya ang kasing-kasing nga mapaubsanon ug dili gayud kini mangaway. Gusto sa Dios igsuon nga ang tanan nga mogawas sa atong baba mao lang gayud ang mga pulong nga makapadasig ngadto sa atong isig katao, ngadto sa atong isig ka magtotoo, mga pulong nga naghatag kanila o kadasig sa pag-alagad sa Dios. Mga pulong igsuon nga mao'y magtudlo sa matag usa kanato, nga maghimo nga matarong sa matag usa kanato sa atong pag-alagad ngadto sa Dios. Ug labaw sa tanan igsuon sa atong pagbuhat niya na ato gayong paharion ang gugma sa matag usa kanato. Ug pinaagi niya na igsuon ang Dios mahimuot gayud kanato. Maong sa kanunay igsuon ayo tagda ang mga pulong nga walay pulos, mga pulong nga naghatag lamang og kasamok sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kun dili paharia gayud ang kinabuhi, ang batasan nga gusto sa Dios nga atong buhaton sa atong tibuok kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.